kadlaw magsugod na ang Ramadan, ang usa ka buwan nga pagsaulog ug pagpuasa sa Islam. 8 ka police station sa dakbayan sa Cebu gi-evaluate tungod sa kameno sa ilang performance sa illegal drug operations. Auto nga kusog nga gipadagan sa SRP mibalitok og katulo, 2 kasakay nangaangol. 2 ka pulis sa Tuburan nga gipugahan og piniriso sulod sa hospital gipatangtang sa mayor. Usa ka maestro gipusil patay samtang sakay sa iyang motorsiklo uban sa iyang anak. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 17 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang hatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Padayong gipaubos sa state of calamity ang tibok lalawigan sa Sugbo. Mao nga ang Department of Trade and Industry Cebu Province way hunong sa pagmonitor sa mga tindahan sa mga kalungsuran nga mipatuman sa price freeze. Matod sa Provincial Director sa DTI, mihire sila og dugang taong kansang tahas mo ang pagsusi sa mga presyo sa basic commodities nga gipamaligya sa mga kalungsuran ug dakbayan sa probinsya. Nakigalayo na sab ang lalawigan sa mga local government units aron dunay mutabang kanila sa pagmonitor kung mituman ba sila sa suggested retail price nga gipublikar sa mga pamantalaan. Hinuon wa pa sila nadawat nga taho nga dunay mipasaka sa presyo sa mga school supplies. We brought the school supplies to Dalaget ng Talongon. We had a Descuento Caravan and we're happy to report that we had, I think, about 700,000 sales for a 2-day Descuento Caravan in the mountains because this is where the... Sunod buwan gikatakdang i-award na sa DPWH ngadto sa winning bidder ang kontrata alang sa Comprehensive Drainage Master Plan for Metro Cebu. Sa gipahigayong full council meeting sa Metro Cebu Development and Coordinating Board, gipahibaw sa DPWH Region 7 na sa ikaduhang semana sa Hulyo na ihatag ang notice to award ngadto sa midaog nga bidder. Giaprobahan sa DPWH Central Office ang 68 million pesos contract alang sa pagtuon sa Drainage Master Plan sa Metro Cebu nga mao unyay muhatag sa kasulbaran sa pagbaha sa mga lugar sakop sa Metro Cebu. Ang MCDB gilangkuban sa mga lungsod sa ug syudad gikan sa Danao paingon sa dakbayan sa Karkar. From this body, then we will go LGU per LGU as the need arises. Pasado alas 4 na ganihang kadlaw na paong sa kabumbiruhan sa dakbayan sa Sugbo ang nasulog na tangkal sa mga manok sa Barangay Busay. Unang natugaw ang mga residente sa dapit dihang miulbo ang kayo pasado alas 3 ganihang kadlawon. Nabaog pangita ang mga bumbero sa fire scene tungod sa kadulhugon niini. Gisumpay-sumpay na lang sa mga bumbero ang ilang mga fire hose aron mabot ang sunog nga tangkal sa manok. Giingong miulbo ang kayo paghuman sa uwan. Nagdumili sa paghatag ug pamahayag ang tag-iya sa tangkal ngadto sa mga investigador. Nangaangol ang duha ka sakay sa usa ka Kia Picanto. Human mibalitok katulo kay gayon sa may South Road Properties. Matod sa mga nakakita, kusog kayong nakapadagan ang driver sa maong sakyanan. Ryan Sorote, Suginlimi. Natrapsod sa inggiman yung Kia Picanto si Jadon Bawi Gomez nga taga Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay ug ang iyang kauban nga si Kimberly Caberos human sila madisgrasya kagabi sa kurbadahong dapit sa South Road Properties. Nangayog tabang si Gomez kay wa na maglihok si Kimberly nga may nagabihan sa aksidente. Taud-taud pa una miabot ang mga rescuer nga may miugkat sa babaeng biktima kinsa nagmuo sa kasakit sa iyang lawas human katulong mibalitok ang ilang sakyanan tungod sa kakusog sa ilang dagan. Matod sa mga nakakita, mihunong sa may tiilan sa tulay duol sa outlanan sa dakbayan sa Sugbog Talisay ang maong sakyanan una pa mipabulot og dagan o gadisgrasya. Nakatampos sab ang kadangog sudan tungod sa pag-uwan, kakurbadahon o kangit-ngit sa dapit. Ako may nakita ning auto kusog ning dagan na sir. Pising Cebu City. Katulog din nabalitok siya. Kaya ito hapit mo gani madakdak itong nagamotor. Ay, dakong tao. One, so sa ni vertex sila using the right lane. Kusog juga kayo. Grabe ka kusog niya. Few seconds after, kanang naka-overtake na sa nila, pero na sila diri.
Nagduda ang mga traffic investigator kung si Gomez bagyod ang nagdrive sa sakyanan kay dunay nakakita nga babay ang nagdrive ni ini. Natahap sila nga posibleng nag-away ang mga biktima mo nga nagpakusog dagan ang driver o baka gitudluan ni Gomez si Kimberly sa pagmaneho apan kalit nga nakapabulot sa sakyanan. Padayon pahimangno sa sitom nga mosunod sa speed limit sa SRP nga 40 kilometers per hour inay nga sa naandan nga 60 kilometers per hour ilabi na sa dapit nga hitabuan kay kanunay kining dunay madisgrasya. Magpakuha kita kaning hinay itag padagan dito sa SRP tungod sa kuan ba kining nay mga curve kining dan sama ning diri kuan gini daghang gyud diri madisgrasya nga skin. Kumano lang yun ato ang kuan gihatag nga kipis 40 to 30. Ryan Sorote, News 5. Di-identify na sa Cebu City Intelligence Branch ang mga police station sa Dakbayan sa Sugbo nga hinay ang anti-drug operations. King Perez, Suginlimi. 8 sa 11 ka mga police stations Dakbayan sa Sugbo ang gi-identify nga kuwang og aksyon kon anti-drug operations ang hisgutan. Naglakip kini sa Parian, Waterfront, Mabolo, Guadalupe, Talamban, Pardo, Mambaling ug Punta Princesa. Tulo lang ka mga police stations nga dunay igong kalampusan sa pakigbatok sa drogas ug kini ang Fuente, Carbon ug Sawang Calero. Nasayran nga mando ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas nga kinahanglang mohimog di mo menos duha ka mga anti-illegal drug operation ng usa ka police station matag buwan. Mao nga tambag sa OIC sa Cebu City Police sa mga ginsakpan nga mag-double time. Serious kayo si ang ato Regional Director bahinan na ang dili na kaingon nga karon pa ni adto pa na siya in fact wala pa kung gani diri ma-assign no daan na siya sugod sa paglingkod ni abdi mao na niyang marching order. Gibutyag hinuon ni Batiancela nga di dinalian ng pagrelibog o reshuffling sa mga station commanders sa 8 ka mga police station kay kinahanglang madunggan sa bangilang habig mo nga dunay himong performance evaluation. Pinaagi niini mahibawan kung nganong hinay ang ilang operasyon batok sa drogas ug kon mapamatudang sadaan mahimo kining basehan sa pagpahamtang og tukmang lakang alang sa station commander. No, wala pa na muna ako nga magpatawag ko nila kay atong i-assist no din pagkatapos atong minaw ng ilang side. Kung ngano nga ning hinay ang ilang unsay rason. King Perez, News 5. Mga pulis sa Tuburan nga napugahan ug dinakpan sa District Hospital parilibuhan sa mayor samtang ang empleyado sa mga lugar nga napakyas ug nalate sa gihimong drug test ipatangtang na sa katungdanan. Jinky Rusit, Suginlimi. Desidido na si Tuburan Mayor Democrito Diamante nga parilibuhan sa ilang posisyon ang duha ka mga pulis sa Tuburan Police Station nga naiskapuhan ug pinirisosod sa District Hospital nitong Sabado. Kinihuman masuta nga hangtod karon padayon panggawas nun ang piniriso nga si Dindo Nainge. Buot sab sa mayor nga pasakan og kaso silang PO3 Julius Arnoco ug PO1 Julius Edanio. Dungan sa pagmando ang dinalian nga pagkasikop sa pugante. Doon na nag-prepare nga kaso ang ato ang hipian na para nila. Mura maginang mahog ito siya negligence of duty ito siya kay ano nakaskapo nga diha man sa ospital. Nya ang kaso pag drugs. Dugang sa mayor nga subsob ang ilang drug operation karon sa lungsod mao nga naghuot na ang mga piniriso sa ilang istasyonan. Tungod ini naglaraw si Diamante nga ibalhin sa lungsod sa Balamban ang uban nilang dinakpan sa higayon nga mapaubos na ang jurisdiction nila sa Bureau of Jail Management and Penology. So that's the time nga ato mga piniriso dito pwede na to ipa-transfer dito. Kay puno na kayo mong prisuhan magbarog lang kayo ng uban matulog. Gitangtang na sab ni Diamante ang duha ka mga job order employees sa munisipyo nga wa mitunga sa gipaygayan nga drug test sa miaging adlaw samtang ang usa ka regular nga kawani advised to resign na sab. Gipaybaw ni ini nga bisan og nakaapas ra ang regular employee sa drug test, desidido na siyang paresigno na lang kini siyang trabaho. Ang naasi nga trabahante naghupot og taas nga posisyon sa munisipyo sa Tuburan. Kagahapon giklaro sa Sipadak nga way nagpositibo sa drug test sa munisipyo sa Tuburan. Actually, last time no naman tay kay ba siguro nasa tay gi-resign po pareha gyapon ang posisyon. Kay mao gyapon ang kaso nga nagyapon. Jinky Rosit, News 5. Gisugdan na sa Department of Health ang investigasyon sa St. Anthony's Mother and Child Hospital
kabahin sa kamatayon sa bata nga namatay sa dehydration. Ang fact-finding investigation gipanguluhan ni Dr. Sofia Mangkao, pangu sa Licensing Regulation Enforcement Division. Sumala sa reklamo nila ni Marife Ilaya ug Harel Visaya, wala matarong og gatiman sa mga doktor ang ilang 8 ka buwan nga anak nga na-admit sa hospital. Usa ka closed door meeting ang gipaygayon sulod sa kapin 3 ka oras ug wala may entertain sa mga tigbalita ang mga opisyal sa DOH ug hospital management. Ang Department of Health igo ra nga mususi kung nasubay ba sa insaktong medical procedure ang pag-atiman sa sakit sa mga pasyente. Ang reklamong medical malpractice batok sa usa ka doktor adto isangat sa Professional Regulation Commission. Gideklara ni adtong miaging semana sa AFP Central Command nga ang Kabisayan malinawon ug andam na sa padayong paglambo. King Perez, Suginlimi. Gawas nga nadeklara nga himong usa ka rehiyon ng Negros Island, bag-o ra sab gideklara sa AFP Central Command nga peaceful and ready for development ang Negros Occidental. Ang maong lalawigan mo'y katapusang gihatagan sa mga status. Mao nga nagpasabot kini nga wa nay lalawigan sa Kabisayan nga dunay bagang puwersa sa mga rebelde. Wala na. Out of 16 provinces, tapos na lahat yun. Natapos noong June 10. Andam sab si Vivar nga mahimong pangu sa kasundaluhan sa nasod. Kay si AFP Chief General Gregorio Katapang, moabot na sa mandatory age of retirement sa edad nga 56 sunod buwan. Duna pa igong panahon si Vivar nga molingkod sa mong katungdanan kung mapili kini. Kay Agosto sunod tuig pa siya mo retiro. Sa palagay ko naman, lahat lang naging contenders dyan, lahat naman ng officers sa armed forces. Lalo na if you reach the rank of Lieutenant General, you're all prepared. And King Perez, News 5. Napusasan sa mga sakop sa National Bureau of Investigation 7 ang tag-iya og auto shop ug ang kauban niini human sila makuhay og armas ug shabu atul sa gihimong search operation kagahapon sa hapon sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Ang mga nasikop sa NBI kagahapon mao silang Crispin Causon Jr. ug ang iyang higala nga si Rene Loquiliano. Pulo sila nakuhaan og armas ug shabu. Natigayon ang operasyon human makadawat og reklamo ang NBI batok ang Causon kay giingong namugos, naniun og nanghulga kini dihang nakatagbo og vehicular incident sa Talisay niadtong buwan sa Mayo. Several times na silang pinupuntaan doon sa bahay. Nag-complain sila sa puliso na naka-cover ng area kung saan nangyari ang incident. Hindi sila parang in-entertain. Kaya napilitan yung mother na pumunta sa NBI para mag-file ng formal complaint. Nagduda si Causon nga ang iyang nakontra nga si Encina Danhil mo'y mitaho sa NBI. Nagmahay siya kung nganong wa niya gipadangat sa police station ang maong hitabo o gisettle lang pinaagi sa promissory note. Butyag niini nga sila mo'y biktima sa insidente ug misugot lang siya og ariglo. Atong kuhan, 1 week after the incident, sige siya tawag na ko nga ipakuha ang bayad ko na sa Chungwa. Kung ano sa Chungwa man, arita sa police station of Niranay. Di siya masugot, so nagduda na ko nga binuang niya. After that, dili na ako siya makontak, muringan cellphone pero di siya matubag ba. So muna din yung kuhan na, ahira sa tinuod, pabutan pa, munong siya eh. Na-recover sub sa NBI ang usa ka ID sa Provincial Highway Patrol nga gipanag-iya sa laing dinakpan nga si Loquiliano. So taon kini sa NBI kung unsay kalambigitan ni Loquiliano sa maong buhatan. No comment lang. No comment lang. Sir, usa ka sa Highway Patrol, sir? Wala. Gido ko dia kanang pangayo tagaan ko ganang ID sticker. Leslie Caminada Vistil, News 5. Ipakatap ang mga pulis sa Dakbayan sa Subo tungod sa pagsiaw sa Laglag Bayagang nga mubiktima sa mga pasahero sa jeep. Giagni ang paghimo sa usa ka citizens arrest ni atong nakasaksi sa krimen. King Perez, Suginlimi. Pag-upgrade sa beat patrol system ug mga random checkpoints himuon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa pagsiaw sa grupong Laglag Barya sud sa jeep nga nahimo karong viral sa internet. Magpapilit usab sila og dugang information sticker sud sa mga PUJs alang sa pagpahimangno sa mga common crimes nga mahitabo sa jeep sama sa Laglag Barya. Ikumpara sab sa rogue gallery ang mga naong sa mga ginudahang suspect na apil sa grupong namiktima sa babaeng pasahero sa video. Magbase man ta sa mga area nga naagid ang Laglag Barya,
dili pa magikayo nga kuan na gid siya kanang grabe na. Gimanduan sa officer in charge sa Cebu City Police Marciano Batiancela, mga station commanders, ang intelligence monitoring sa mga laglag barya silang mga lugar. Hinuuntambag ni Batiancela nga di kaya ng pagsukol kung dunay hulga silang seguridad. Miagni si Batiancela sa publiko nga himo ng citizens arrest nitong makasikop sa mga laglag barya ug pagkuha og hulagway sa mga kriminal aron daling madakpan. But if may time nga makakita mo nga naunta sila kanang nagsakay diha nya nakita na ay pulis diha ang beat patrol nato mali manaog sila din ila dayon i-report. Modo sa laglag barya gang mao ang tuyo nga paghulog sa mga sinsiyo aron ma-distract ang atensyon silang biktima samtang ang kauban niini mao'y manguha sa mga butang sa biktima. King Perez, News 4. Wa napektuhi gani igo rang gikatawan ni Governor Junjun Davide ang hulga ni kanhi Gobernador Lito Osmeña kagahapon nga duna siya bomba nga ipabuto batok kang Davide sa umaabot nga eleksyon. Si Davide mihagit hinuon ni Osmeña nga iyagyag ngadto sa publiko ang iyang nahibawan kabahin kaniya. Iyang giklaro nga nakurat siya sa maong pamahayag ni Osmeña sanglit wa man siya'y panagbangi. Si Davide mitino sab nga daghan na siya og proyektong nahimo sa lalawigan sukwahi sa pagsaway ni Lito. Hey, 2 years magugod na rin. Siya, I mean, you know, Sharo naman po siya eh. Naningkamot you check with the different departments here kung siya nabuhat sa provincial government. Maestro sa Compostela National High School gipusil sa riding in tandem samtang lalaki nga gingong gun for hire napatay sa Consolacion Police dihang misukol. Ray Pasaporte, suginimi. Sakay ining puwa nga motorsiklo padung sa lungsod sa Compostela ang biktimang maestro nga si Filemon Nepomuceno. Uban siyang anak lalaki mga pasado alas 7 kaganihang buntag. Pag-abot nila sa barangay Pitogos sa lungsod sa Consolacion, gisikitan sila sa laing motorsiklo nga dunay sakay nga duha ka lalaki ug namusil sa biktima sa makadaghang higayon. Nibangga sa luyo sa multicab ang motorsiklo niini. Usa pa nahagba sa gutter dool sa vulcanizing shop. Pusilyo? Pila ka buto imong nadunggan? 5 sa? Oh. 5? Ya pagka-sunod sa mo nakita. Idayon na. Ngadto, yan, pitpit buta ko argi mabangga sa akong tindahan gani ngadto. Ang iyang sama siya nakapanay kasi tabang dire pagka Wanay, ayan atong anak mo nagkuan diha. Wala ka bangon. Iyang anak ko na kanang high school? Oh, murag mga 20 to iyang anak. Matud sa nakakita, lisod ilhon ang mamumuno ug ang driver kay pulos kinin nagsulob og helmet. Ang kapulisan sa Consolacion nga miresponde mao nay midala sa biktima sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan gideklarar kini nga dead on arrival. Luwas ra hinuon ang anak niini. Gituuhan nga giat nga nang daan sa riding in tandem ang biktima diyang nigawas sa ilang balay sa barangay Pulpugan. Gisubay pa ang motibo sa hitabo. Dia, nya gisundan ko ni, nya gitaparan. Ito bagtapad ang nagpakredir ko yung musil. Patay sab si Vincent Vivar nga taga Maasin, Southern Leyte. Humanisukol sa mga pulis dihang dakpon unta kini kanihang buntag sa iyang gipuy-an sa Riverside sa Barangay Poblacion Oriental sa lungsod sa Consolacion. Dunay warrant of arrest sa kasong murder ang namatay nga giisyu ni Judge Mercedita Dadole Ignacio sa RTC 7 Branch 28 sa Mandawi City. Cemetery. Pagkabot na dito, ilang gituktok ang balayan Oto gablihan sa suspect, nag-inform sila nga kanang nag-serve sa search warrant. Karon kay kilip ra ni bunot sa armas, kining tawhana. Pagbunot sa armas, pusil sa dayon ni kuan sa tong SWAT nga si Piotr Mingito. Karon kay si Piotr Mingito nakabantay man so kuan niya napare niyang pagtira mo to naigo yang right palm. Oto pagkahuman ang backup niya nga si SPO1 Valente mo ning tira sa suspect mo nang naigo ni siya sa tiyan o sa ulo. Atol sa maong pinusilay, naigo siyang palad si Piotr Roy Mingito kinsa ana karon sa Tambalanan. Ang namatay gila nga usa sa 10 most wanted person sa lungsod kinsa gituuhan nga gun for hire. Balay nga yang gipuy-an kuan man guni kanang murag abandon ba. Pero nay tag iya
Actually, ang tag-iya pag-upan abot po yung Mindanao, yung mga na, anak man siya na wapos sa kibaw ng puyo ng tawhana. So, kani itong... Ray Pasaporte, News 5. Ug mga adlaw magsugod na og pagsaulog ang atong mga kaigsuonang Muslim sa Ramadan. Kini ang kasumaran sa pagpadayag sa Quran ngadto kang Prophet Muhammad. Andrea Patenya, Suginlimi. Sa gihimong moon sighting kagahapon, wa na makita ang unang buwan nga maoy mailahan nga sugdan na ang Ramadan. Matud ni Imam Aladdin Ubpon sa Al-Khaira Mosque nga magsugod na ang tinuig nilang selebrasyon ugmang adlaw. Himuon ang usa ka buwang selebrasyon matag ikasiyam nga buwan sa Islamic calendar. Sud sa mga adlaw sa Ramadan, ang mga Muslim magpuasa ug mahimo lang mukaon inig sawop sa adlaw hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Wa gi-require nga magpuasa ang mga bata, mga mabdus ug niadtong nagbiyahe. Matod sa Regional Director sa National Commission on Muslim Filipinos 7 Malo Manunggiring, gawa sa pagbaton og self-discipline, ang Ramadan musukod sab sa respeto sa usa ka tawo sa iyang kaugalingon. No one is watching you, only the Creator. By the Ramadan, then you are enforcing upon yourself to abstain from eating and drinking from 4 o'clock in the early morning up to sunset. Pagkagabi, open na po. Pwede na kutob sa mahimo, himuan na. Pero ayaw po paghimo. Mabitaw na yung Ramadan just to refrain or to erase or to delete the sin of the people. Giawhag sa NCMF ang tanan nga magpuasa panahon sa Ramadan, bisan ang mga Kristiyano ug Katoliko, kay ang fasting kun pagpuasa dunasay mga health benefits. Kailangan talaga naman pati yung mga non-Muslim to experience para malaman nila kasi alam mo yung fasting ay ito ay gamot din. Andrea Patenia, News 5. Kaya nimong magpuasa, Attorney Georgia? Why not? Pila ka buwan tong puasa? It's only a 1 month Ramadan. 1 month? Yes. Well, di ka makaon? Pilion lang kung sa imong kanon. No, it doesn't have for me because maybe you can sacrifice something. You can fast on something for this. Grabe disiplina, no? Yeah. How do we greet our fellow brothers, brother? Ramadan Karim. Ramadan Karim. And nothing. Maugkad to mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon! Okay.